XFM Express Balita. Express Balita. Patay na sa dihang nga napalga, nagkagabon sa buntag ang lawas sa usag kanaadod sa baha nga iski kagawad. Sa Progrosminyas, Barangay Corvada, Tuguran sa Buanga del Sur. Ang biktima giilang nga si Joel Lombog, 25 anyos, residente sa Prog Mahogany. Sa Barangay Baglay nga una nang nawala ni atong Sabado sa buntag. Samtang nitabok sa suba. Sumala sa report ang lawas na diskubrihan. Alas 7:09 ang dagna sa buntag. Dito Nairi Anlas, responder sa local government unit. Human iya madudbang nabantayan ang dili maayo nga baho dool sa suba. Sumala sa Municipal Disaster Resurrection and Management Office, ana na sa state of decomposition ang lawas sa biktima. Sa diyang kini ang nahuas gikan sa suba. Gibikan sa dili na maayong kahimtang sa lawas, nagkadesisyon ang pamilya nga ipalubong na lang kini sa labing dali nga panahon. Ang maong nga balita gyatod kanadto sa Santon Gold Coffee Mix nagapangapigan na nagapagwabog nagapagwapa pagyuka. Nanukad gikan sa 89.5 XFM Pagadian. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa katrupang Stanley Dueñas. XFM News. XFM Report.